Nahinayak ang mga trabahante sa pagsud sa trabaho tungod sa uwahina nga pagpahibaw nga apil di ay ang dakbayan sa Sugbo ug Mandaue sa special non-working holiday subay sa pagpahigayon sa ASEAN Summit. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Naabtan namong kini mga kawani sa Cebu City Hall nga nagpadayon sa ilang mga gimbuhaton nga mao ilang na andan sa adlaw ting trabaho. Apan lahi karong adlaw tungod kay special non-working holiday madiay og uwahina nilang nasayran nga naa na sila sa ilang trabahoan. Nasayran nga gi-amend sa Malacañang ang nahaunang proclamation order nga nagdeklarar sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova ubos sa special non-working holiday sugod sa Mayo 6 hangtod sa Biyernes, Mayo 8. Sa amended proclamation nga gipagawas kaganina lang buntag, naglakip na sa dakbayan sa Sugbo ug sa Mandaue. Tinguha nini nga masigurong hapsay ang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandaue nga agian usab sa mga delegado sa ASEAN Summit. Ang mga empleyado nakasud na, naka-report na, plus ang ato ang mga tao nga dunay transaction sa Cebu City Government ni Anapod. Nya lisod man na balibaran nimo. Tanan, so ang instruction sa mayor namang duha ni Ma'am Lourdes nga padayon ang atong transaction katong nakasugod na, and then katong mga opisina nga dili kayo grabe ang transaction, imo na tong kanang skeletal. Mipagawas usab dayon og memorandum ang Office of the City Mayor sa ilang pagsunod sa Presidential Proclamation nga mausay gihuwat sa mga kawani aron makapauli na sila. Unod sa kamanduan ang pagsiguro sa trabaho sa mga essential offices samtang magpadayon ang mga essential services. Apil nini ang emergency response, health services, disaster risk reduction, peace and order o critical operations. Continue gid ang service kay ang Office of the Mayor ni comprise magud siya lain-lain nga aspect ba. Naidaghang attached offices nga ni deal og frontline, so like medical assistance, senior citizen. So di man na nato pwede nga biyaan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.